Hello mga kapatid. Usahay labi na og puno tas mga problema mga kapatid. Makapangutana ta sa atong kaugalingon. Tinuod bagyo gaha nga naay Ginoo. Mao gyud nay usahay mga kapatid nga atong mga pangutana sa atong una-una. Maabot ang mga pagduha-duha sa atong kinabuhi, sa atong pangunahuna mga kapatid. Tungod kay wala man gud pud ta makaila sa Ginoo o wala sa ta makakita sa Ginoo mga kapatid. Una nga wala gyud duda moabot gyud ta anang mga puntuha sa mga pangutana mga kapatid. So mo ni mga kapatid, doon ako i-share dahil kadali sa dili pa duty di ko karon mga kapatid. Ibasig na yung makakita na ako karon nga kauban ako sa trabaho. Moingon nga nung ga-vlog man ko dire nga on duty man ko. So ato ning dalion mga kapatid no. So mo ni usa ko pagpahinumdom sa Ginoo ngari sa matapusan nato ka kinabuhi nga usahay na gibuhat sa Ginoo nga wala nato may balo eh. Kaya kung natong basahon ang Jeremias 33 verse 3, ginatubag taniya mga higala, wala gyud ta kabati. Mao na siya. Usa ka sambingay mga higala nga usa ka tawo nga nagbangka ni siya dito og naabtan kini siya og unos hangtod nga napadpad ngadto sa laod og igo ni siya sa balod nga dako kayo mga higala og nabiyaan ni siya sa maong iyang baruto og nakahawid lang gini siya sa galon nga mo hinungdan nagapalutaw-lutaw siya dito sa dagat mga kapatid. Mo ni mga istorya mga kapatid, samtang nga naglutaw-lutaw siya dito sa pipila ka mga adlaw, abi niya og gipasagdan na gyud siya sa Ginoo og nagampo siya na Ginoo nga tabangi ako dugay na pila na ko kadlaw nga naadiri sa dagat naglutaw-lutaw, luwas sa ako diri ug tuod man mga kapatid dunay usa ka pambot nga nilabay niya o dito iya kining ang operator sa pambot ni paduol niya o gusto siya pasakyon pero wala siya mosakay kay gusto niya nga ang Ginoo mismo mo'y muluwas kaniya mga higala og gibiyaan gini siya kay bisan unsa og pugos dili man gyud siya mosakay. Sunod nga mga pagkagabi gipadad-ara pud siya sa Ginoo og usa ka lansa nga nipaduol niya og gi pasakyon gyud siya pero wala gyud siya mosakay mga kapatid tungod kay gusto niya nga ang Ginoo mismo mao gyud muluwas niya hangtod sa magatulo nga higayon mga kapatid. Dakong barko ang gipadala sa Ginoo ngadto kaniya. O gilabayan ni siya life jacket, gilabayan ni siya og pisi aron maluwas siya. Apan nagmagahi gyud ang iyang huna-huna mga kapatid. Tungod kay gusto niya nga ang Ginoo mismo mo'y maluwas kaniya. O gibiyaan siya kay dili man gyud siya musakay. Hangtod mga higala ni dagag pipila na kaadlaw gasigi siya lutaw-lutaw dito sa dagat wala na gyud siya nahimo wala siya gikaon og bati siya kaluya hangtod nga namatay siya. Pagkamatay sa usa ka tawo mga higala mabasa man pud na sa Biblia nga ang atong espiritu mo balik na dito sa Ginoo og nakita niya ang Ginoo dito og iyang gipangutana, Ginoo
asa man ikaw. Sa diha nga dito ako sa dagat, naglutaw-lutaw, gasigi kong tawag, gasigi kong ampo nimo, pero wala gyud ko nimo adtua, wala ko nimo luwas. Og aniya namatay ako, Ginoo. Og abi ninyo mga higala kung unsay tubag sa Ginoo, anak, wala ka ba masayod? Katulo ko ikaw gipadadaan og tabang. Una, ang pambot, anak. Ako kang gipaadtuan. Apan wala gyud ka mosakay. Maluwas ka unta niadto. Og nibalibaran ko nimo. Og gipadadaan usab kanako lansa. Imo gihapon kong gibalibaran. Ikatulo nga akong tabang nga gihatag na kanimo. Dakong barko na akong gipaagi nga na kanimo. Apan wala gyud ikaw mo sakay. Wala gyud ko nimo dawata sa akong pagtabang kanimo. Mao ni mga higala. So mga kapatid, dapat ang tanan nga problema sa atong kinabuhi dili nato na i-blame ngadto sa Ginoo. Dili ato nang una-unaon og atong magampo ta sa Ginoo aron sa paghugot sa atong pagtuog, pag-alagad ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo ni tabang na kanato. Apan usahay dili ta kasabot kung unsa ang mga pamaagi nga gitabang sa Ginoo nga rin kanato mga higala. Mao na nga kita pinangga ta sa Ginoo. Matud pa sa John 3:16, for God so loved the world. Mao na ingana kamay gugmao ng Ginoo mga higala. Og ako moingon, padayon ta sa atong pagtuog, pag-alagad sa Ginoo. Og dili ta magkumpiyansa sa atong kinabuhi, magmainam puon matag adlaw ug magabi. Kay wala ta masayod sa atong kinabuhi. Una nga pasalamat ta sa Ginoo nga anytime pwede nato siya matawagan. Dili na kinahanglan mo gamit pa ta og unsa nga mga gadget. Ug dili diretso lang tagtawag niya. Ingana ka high-tech ang Ginoo mga kahigalaan. Og ang Diyos magauban ka nato og daghang salamat. Og ang Ginoo magapanalangin ka nato. Ayaw wala na sa imong una mga higala ang pagduduha tungod kay ang Ginoo ana ara sa atong kinabuhi. God bless sa tanan.